Maayong hapon sa tanan no, kay karon tugnaw man sa ulan-ulan wa tagana mo gawas, ug buhat taog kamuti chips. First is of course dapat na jud kay kamuti lisod pod kamuti chips kani atong buhaton no. Pagkaman ino nang hiwa-hiwaon og ginagmay para gwapo siya tan-awon. Pagkaman magkuha kag mantika dayon. Pagka magmantika imong gisahon or imong kuanon pakuratan na gud nimo. Dali ra kay na sa maluto kay pitimang nipisa. The moment na nipis siya, mas crunchy siya. So, for your information, no, kani di ay siya akong ginabuhat. Mao ni among ginabuhat po sa una sa bukid. Tapos, ginahan kay kuani sa una kay kanang mao ni ako ang negosyo sa una ba ginaluto sa ako ang stepmother o sa akong lola sa una. Nya, wala mabuhi na kuani sa una. Na ako'y tag piso, tag dos. Lami man pud ni kay jud ibaligya. Kay barato ra. Mo nang sa una namin sa bukid basta na lang jud kay kamote di na jud ka mapas mo na kamo ayaw mo pag-arte-arte kung unsay naa lutua dili kay mag-arte-arte sa food panda wa kay pagka mao to buy